Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Minibus ug elf truck nagbangga sa Cagayan de Oro City. Pahinante sa truck, patay. Kapin 30 ka pasahero, lakip drivers, samdan. Kapin 40 ka mga balay, nasunog sa baybay sa Glan Sarangani. Kabumbiruhan, nakasaway sa pipila ka residente sanglit inay itawag kanila, giuna pa ang mag-live sa social media. Southern Philippines Medical Center. Gibutyag nga 7 ka kaso sa empak sa mga ospital, positibo sab sa HIV. SPMC, mas nabalaka sa padayong pagsaka sa HIV cases sa Davao City. ABC Vice President sa Cagayan de Oro City, natingala sa kalit nga pagtanggal kaniya sa pwesto. Nagtuo kini nga na politika. Kapin 5,000 ka mga bakanteng trabaho, itanyag sa Dole 12 karong June 12 kalayaan job fair sa General Santos City.